Hello, good day, Everyone! So, Karang adlaw, amo na sa lain ipaambit ka ninyo ang may tungod sa among reflection kaganina sa Charismatic Renewal Services. Okay? Jing, unsa may imong ikapaambit kaganina nga imong pamalandong? one ma is to love and serve and worship to God. Okay? Abi na akong natulog ka. Ayaw Lagi na tawag. Okay, inaana mga igsoon ang kanindot no nga diya sa pagpamalandong makatag kita og panahon one day vacation to the Lord tungod kay ni panahon na usab Lenten season man, so naasad akong pagpamalandong kanunay o naka pamalandong sab ako nining upat ka litra, di ba? Kung manglabata kanunay kita mo gamit og sabon, manghugas, maligo, sabon jud na kay para mahumot. Yan na pag in English anak kay soap, di ba? So letter is silence. Kung kinahanglan ang espirituhanong kinabuhi anay kahilom sa kasing-kasing aron mabati nato ang presensya sa Ginoo sa atong lughan. O ingon man sab ang letter O mawang openness, ang pag-abli sa kaugalingon, pag-abli sa atong Ginoo din siya ang magahari sa atong kinabuhi ug atong mapuy-an ang iyang gugma, kalinaw o panaghiusa. Ingon man usab ang letter A is acceptance. Natay pag-accept sa kaugalingon kay di ba gid perfecto ang tao, abi pagdawat man sa man o anay kabaguan. Ana dayon ang letter P, ang prayer, always gid na nga diya sa pag-ampo na giingon nga prayer is the elevations of the soul. Mo na nga sa pagginhawa nato sa ato karon atong madumduman nga kining ginhawa iya gini sa Ginoo. Mo na ang pag-ampo may usa ka connection na kanunay ang relasyon sa Ginoo sa tawo aron ang blessings dili maputol. Mo lang kanunay gid mga ampo tungod kay daghan kaayo sa nga tanan karon dili nato kay bawaan, daghan gyud kaayo ang mga disgrasya, daghan kaayo mga kalamidad, mga sunog unsa pa nga trahedya, dili nato kontrolado ang panahon. Ang Ginoo ra ginakahibalo sa tanan mismo gani sa atong kinabuhi sa nagid ang atong may nitong pag-ampo ug pagpasalamat sa Ginoo sa tanang grasya nga gihatag kanato. Daghang kay So, salamat. ma, nakapangutanan. Para sa imo unsa ang family relationship upat ka word? Kaya upat ka words. So, sa panlove, ang family relationship, kay gikinanglan gid siya ang love. Kay diya sa love na ay pagbanding-banding sa pamilya. Bisan sa kabulan, maka banding adto sa mga picnic, kasuri-suri uban sa pamilya, mga anak, mga magid na ang pinakanindot no, na din kaon-kaon. Alam gid ang Pilipino kay magbanding gani na gid ay mga pagkaon. Sa dayon ang prayer, kay magsimba nga uban ang pamilya. Sunod dayon kanang magpasalamat din sa pagkaon. Kasagaran ang pamilya karon kay dili na makahiusa kay tuan na dito social media, tuan nag TikTok, tuan na dito nag bisan naara diha sa duol, oo nag-email. So panahon sa pag-ampo sa pagpasalamat sa pagkaon, na mama na lang ang mabilin, ang papa na lang, wala nang mga anak. So Asa po naginikan o kanang ako sa gyud nga ika-share nga mas maayo gyud sa pagkaon, magdungan pagkaon ug dungan pagpasalamat sa Ginoo sa grasya nga yang gihatag kanatong tanan. Napaunta usab nga matagaan og bili ug unsa gyud ang relationship diha sa pamilya, anak ngadto sa mga dapat center si God sa family. okay, dapat sentro gid siya tungod kay God is the center. O sa nga mapuyo sa gugma ug kalinaw panaghiusa. Bisan pa man kabus pero puno sa gugma, puno sa grasya. Dato ta diya sa gingharian sa Dios. So, that's all for today, guys. Bye-bye. Bye, love you all.